What's up, guys? Kung tayo trabaho ron guys, no? Ya, kapoy kasi po sabay. So, sorry siya ta. Bani ko niyo. So, mao niya usan sa mga bisyo guys, kung may trabaho, madalik yata o patupi. Palimpyos mo niya. Niya ta magpatupi sa Garing Barbershop. Dili ako ha. Sa kuha ni Manghod, sa rin ako magpatupi kaya guys. Okay. So, mao niya siya guys, no? Siyang barbershop sa kuwang Manghod niya. Harim di ko magpatupid eh. Nahandaan naman nato ni guys. May member guys kay libre man. Taon man ko manghod. Taon tupita. Ayan kauban rin partner. Tupita. Smile din na ganito. Kasi mag-smile please sa camera guys. Hi guys. So mo na yung usas sa mga bisyo guys. Kung watay trabaho, magpatupita kay laem sa gayo. Wah. Wah sa itong kagwapo kung ito patupi. So, hey. What's up guys? So, mo itong usa sa itong mga bisyo guys ha. Kung watay trabaho, patupita, mari ko sa barbershop sa Kumangod. Itong tupire, kung siya itong shaggy. Shaggy. Shagilid na lang ang tupihan. Kaya wala na may lain. Upaw na kayo dere. Okay! Sana all. Guys! So, wala ang tagtupi guys. Pati lang sinawas ng upaw. So, itong buhaton, maligo na siya ta. Nya. Nagkaligo na ko guys. Doon ako yung mga pangutanan niya. Kung unsa yung gigamit, unsa yung shampoo akong gigamit. Kung kunya, siya yung una nga mga tubag sa mga pangutana, doon ay premium na ako sa Gcash. Okay! Guys! Pati naman sinawa na itong upaw. Siyempre, para maklarong limpyo, maligo sa ta. Ay, miski dito maligo, yung pag-utang tupi. So, basta shampoo. So, magkay shampoo rin yung maangay sa itong upaw guys. Shampoo rin siya. Abisana rin yung shampoo rin guys. Apa rin? Di mo shampoo rin. Dara. Mau nih. Ato pa shampoo sa itong upaw. Okay. Bili ta. Lain si kay dito gamiton para sa kuan man labhan man eh. So, mapit na rin shampoo guys. Nagbasa na yun. Nagbasa na yun. Nagbasa na yun. Nagbasa ang hamon kay kinagon ang iyang gikomot. May mga makti ayon sa kusina. Nagbungbungay nangalipay sila. Kay gikuot-kuot ang tudlok niya. Nang hugas di ay kapasok iyang bana. Ang asawa pod labihang banha. Kay sakit kuno kaayo ang iyaha. Okay guys, manatag kaligo guys ha. Please ko lang itong paminaw guys. Bugnaw lang itong upaw ni. So karon doon na ko'y pangutana guys. Kunya, kung kinsa to'y makatag sa saktong tubag, doon ay premium ako pinagi sa Gcash. O karon gayon na mukuha ko na po kabuok. Ha? Na po lang akong premiuman guys. Na unang makahatag sila sa saktong tubag. Kunya, siyempre ay sa mong kalimot og share sa akong video. So, akong pangutana. Unsa may akong shampoo? Unsa may shampoo sa upaw? So, ang makatubag, ang makahatag sa unang makahatag sa sakong tubag, doon ay premium na ako sa Gcash. Okay, komenta! Ano yung gayo? Balik.